Biya akong napalit. Di ko kasabot na puro naman ni insik-insik. Araw ka ba ka ginjar ko ini, sige ko kapuka ba kubi-kubi ini nga sama pagkasabot ini. Dong! Dong! Yawa na scam ko ining jawa ni, mahal ba ni pagkapalita. Di mapuslan ang biya ba. Saan ni buhato na ni jawa ni? Ano kasakay ni jawa ni, unsaon man ang piste na eh. Mana man ang insik man ang jawa ang gawas ni. Eh, ibak! Bahu ah. Soy! Soy! Oy, Soy! Ari, Soy! Soy, na ari, Soy! Uy! Saan na? Mo pa ka na human? Araw ka matay ni si Wa, di mo kasabot ani, Soy. Ganina ra man kang buntag, ganina ra man kang alas 6 diha nga. Saan ma? Saan? Alas 11 na man, wa pa ka na human diha? Di, bakit sa na problema lagi ko ini, Soy. Yung saon ng jawa ning insik-insik maning. Araw ka matay ni. Asa man di ka nipalit ng tibihan na? Ay, ato rang unahan, Soy. Mao lagi ka diha ka mamalitan ng mga ukay-ukay. Oh, Maria Santissima, unsaon naman ning jawa ning problema naman ko ala ni Dong. Tabangi ra ko ari, Dong, ikaw may daghang TV, Dong. Dong. Oh. Eh! Yawa man ning tigbak yung trabaho ani. Aba, saba ba gini mo? Ikaw may daghang TV ba? TV, TV gini no? Ah, tigbak. Yawa ko di ba lang mga TV ang ipasabot God? Unsa may problema ni pre? Tanawa din ang TV ba kay daghang insik-insik, di ko kasabot ani ko saon ani jawa ni pag upirit ni piste ginja ra ko ini, napasmo na ko. Pre, pindutan na, pindutan na. Ah, tao man ang di mo dagan. Kakulak! Dili lagi tong saon man ang jawa soyo. Ay, sus, no? Kabulok ni mo. Diya ba, diya ipindot diya sa kuan mo man ang iyang. Oh, di ba? Ah, lihok. Gana na. Eh, man. Siguro na, diyan pwede lang ginaw masabtan daw. Sa may maajo ini daw. Insik-insik di gyapon. Insik-insik Pila, oh. pila may palit ni mo ano day? 40 mil ka ajo ni. Oy, kinamahalan ka ajo ni pagkapalita. Eh, sayang ba? Ani na lang ni. Kay ako di mo kog sabot og insik-insik pot. Sa Nay, man? kuan no? Nay, eskwelahan insik-insik diya sa kuan. Dili ba? Ay. Highway. Oh, pila man po ang gusto ko na? Na-enroll ka og insik-insik para masabtan mo say nasulat diya sa kuan. Unsa pila may ang gusto ko na? Ay, 50 mil ko ng buwan po. Tigbat yawa 40 mil ay ang palitan ni. Unsa man eh, labay na ko na napalit na nimo na. Saon? Pa-enroll na lang, pa-enroll. Ah, ngano mo gasto pa man mo gana kadako gana kahasol nga problema? Ngano? Kadaghan na kog insik nga mga silingan diha. Na insik silingan, Soy. Insik silingan diha. Ay, si ah, manakot ta. Dong. Manakot man mo atong insik ba? Una lang, Atong sa na to. Mo atong tag. May atong papasahon ni ini ba? Ila bitaw ni produkto. Pwede. Ha? O naman kang PC diha. Naa. Atan, atan. Ato bunal nimo. Eh, ikaw, ikaw. Madam, madyong gabi eh. Sir, madyong gabi. Mangutana ron ta ko, sir. Bakit kay insect silingan ana, sir? Kinadaghanan Yeah. nila sa unahan. Kanya sunahan? O, tag 20 ra daw na sila. Dino. Sige, salamat ka dyan ninyo ha. Sige. 君の虜になってしまえば、きっとこの夏は充実するの。もっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。 Aduh, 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 aduh. Ha? Insect masih guna. Uy, cuy, kana loy. Oh, insik oh. Ha? Murag magsilingan hoy. Murag silingan hoy. Siguro do, insik ha. Ha? Insect, insect, Insik. Ano may kanilang insik? Sa. Insik na. Asa tanong ko, sige tao ba? Kamu usaha man nila to. Ano sa? Uy, hindi na mo. Mo atubang na ron. Saan? Sa masig mapriso ta niya to. Dili na mapasok. Di ba nakasabot og kuan? Pareho. Magpa-enroll na lang ka ato. Eskwelahan. Ayaw, Ayun na kay 20 ra daw na. Ay, insect niyo. Ay, insect, insect. Insik na. Sige. Eh. Eh. Sige kay mo kita ng baba. Dong, Jam, Soy, insect makakasud niya itong nakuha. Pero ako ginja, labing si 100% insect John. Mura gyud ni. Mura ni si Liminghoy pagtanaw nako. Sige ko na, abre, abre. Puti man, puti, puti. Sige, abre. Sa lugar, abre. May Abre. balan, may balan. Ako'y Insik ya! Oh, Insik! Ay, di- Insik! Yes! Unya. Na, yun yung problema nimo para Ang masunod. remote, ang remote. Mga panulay mong dagko. Tanawa ra na inyong gibuhat. Di mi kasabot kay insik-insik. Mga litsi mo di mi kasabot. Ikaw kay insik makatug-ani ni kay 40 mil hambal di masoy. Lo? Ang animal din ni lagi ha. Ato jud ni si Jan. Pen. Kamao, kamao ni insik. Kamao ni insik. Oh, buhok pa lang da. Oh, Insik. Ano, magkayo ko insik siya. Buhok pa lang da, no, murag jumpyo, jumpyo. Oh. Oh? Ah, insik. Liminoy. Insik lagi na. Liminoy, parinting liminoy ni. Ah, insik. Yawa. Away ni sir ang inugom mo. Ah, Insik, insik ka nila, insik. Insik makali. Ah, insik ni. Insik lagi na. Insik ni. Ah, karon, usaon ni? Usaon ni? Eh, pwede ba ba? Wala na, kay- Pwede ba ba? Insik man ni. Ubara. Ubara na. Insik ni. Insik lagi na. Insik lagi na. Insik. Mga kuliha mong dagko! Bisaya ko! Sumaludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila. Sinakop ng puti ang mga kayumanggi.